Tod man ko ning kinabuhi nga way partner. Asa sa imo ana pre, kanay nay tato o walay tato? Ako anong papa? Kisa man, asa man siya ron? Boss! ka! Paitan ning way partner natos kinabuhi oy. Uy, tuara, panguyaban ko to bi. Huwag mong subukan. Masisira ang Uy, buhay. unsa na po niya tirada o? Siguro mangita na po ni Chika. Bang! Pre, asam ka mato pre? Mangita lagi kong chika pre. Tod man ko ning kinabuhi nga way partner. Sige, panatikan, nakoy kaila. Sana all. Tara. Wow naman! Wow! Wow! Pre, nakita mo na ka ko nakita. Asa sa imo ana pre, kanay nay tato o walay tato? Kanang nakayelo, naka-spaghetti. Hayop ka talaga! Pero kanang nay tato, Ang lalaki! ayaw na kanay bana na, mabugnuan ta na. Nato na atoon. Tara. Ay, gang. Uy, yun si Ato. Pwede mag-ila-ila, gang. Pwede kayo basta ikaw. Ako dahil si Idol Ermac KB. Pangalan ni mo, gang. Ako dahil si Angel. May saba sa gawas ron? Kinsam na sila? Bantay lang ni Ron. Hala, imo na, papa. Ako anong papa? Kung sato. Kung sige istorya si mong papa. Sabi lang na, natukaran naman po na. Ah, mao ba? Natukaran dahil na siya? Sabi na ang lang diri. Yay, kinita na po na kong uyab ba? Tungkaan din ako na kuya. Oh no! Ayo, Yabi boy! Yabi boy, akong uyab ba? Hilugan ko! Usa? Kisa man, asa man siya ron? Saan dito yaw? Nasa sila dito, magtapok-tapok na dito. Ay galas, gaw karon lang ako. Kabalik ko! Yan, nasa sila dito yaw. Ay galas, gaw karon mo. Hoy! Dagon!